Good morning inyo guys, kay another na punta work lakaw ani doon sa Ayala work Ataron Puntaga. Morning view sa Soto. Guys, karon Domingo adlaw guys, kay lain kay panahon nag-uwan diri sigo. Oh, itak kayong pasada lap, basa kayo. Another na po tani si Glakaw ni trabaho na to na work na security guard na palihog lang ko sa inyong i-subscribe ko YouTube channel Jupin Authority para update na sa YouTube guys. Bingka, magbuha sa bingka guys. May bingka, wala tayo kwarta, ikapalit, naglaway ito sa bingka guys. Kay mahal kayong bingka, 20 ang pack. Labang ta guys kay paabot ta sa money ito. Dagat na bumagat. Wah, dagat friend. Sabi sa akong karon lawa. Dagan-dagan tani babot na isakyanan na wala isakyanan na dagat tur. Oh, dan ako sa hindi nagalabok na ko sa ko kaya kundanganan. Basta mag-uwan gud, wala yung mga parking motor minus diyo. Managid sa Domingo. O yeah, uwan pa. Jadi kita mga nagagwapa diri sa Cebu City guys. Nagagwapa diri. Makakita ka mga lamig diri. Mga daga. Kayak mga bapa ini. Mariner. Morning.